Pag-ampo alang sa proteksyon, batok sa mga dautan. Amahan, makagagahom sa tanan, nagasimba ako kanimo, ug nagapasalamat sa imong kaayo nga nikanako sa tanang higayon sa akong kinabuhi. Pasaylo ako sa panahong ako mibiya sa akong pagtuo. Sa mga higayong wa ako nisalig kanimo, ug sa mga panahong nawala ako sa pagsubay sa imong dalan. Magpasakop ako kanimo, Ginoo, ug akong gipangamuyo karon nga unta imo akong abagan sa tanang higayon sa akong kinabuhi. Hinaot ilikay mo ako sa tanang daotan, gihangyo ko ang imong balaang proteksyon nga magauban kanako sa adlaw-adlaw. Tabangi ako, Ginoo, nga unta dili ako matimtal mobuhat og daotan sa akong kaugalingon ug sa akong isig kaingon. Tultuli ako aron dili ako mawala sa tamang dalan padulong kanimo. Palihog panalipdi ako gikan sa mga kadaot ug pagkapukan nga binuhatan sa mga panulay. Hatagi ako og kalig-on sa pagbarog alang sa kamatuoran, hilabi na alang kanimo, atubangan sa tanang hagit, simple man o lisod. Tabangi ako, Amahan, nga kanunay akong magtimaan sa pagbuhat og angay ug maayo, aron dili ako makapasakit sa akong isig kaingon, sa akong mga hal sa kinabuhi, ug mag-amping usab ako sa akong kaugalingon. Hinaot mapukan ang mga panulay nga magasungog ug magpasipa kanako. Lakip na sa tanan kong mahal sa kinabuhi. Amahan, gitugyan ko kanimo ang tanan. Akong gibayaw ang imong dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.